everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag kagulkol sa rihas. Akong paligid ko'y Sama si mong mando. Human ko may musli, gipusel na ako sa paltik nga revolver. Patay si Christina. Bangag sa ilong. Pagkauman, gipusel ko sab ang bungbong supayag di indeed to magatubang ang patayang lawas ni Ricky Upao. Good. Unyang paltik kain na. Gipagulitan ako sa kamot sa patayang lawas sa puganting Ricky Upao. Ingon niya na kasayon, jail officer Serapio. Ug lusot na ta sa kaso. Muna ganahan ako ni mo agawon. Hait ka kayo. Kiniray ikasulti ko ni mo, jail officer Serapio. Kutob sa mga jail officer nga magpasakop nako, musandig ug mutuman sa tanang komando. Dili kay malipay lang, kundili mabulahan. Tanawa newspaper pa din. Tanawa. Ay, sikata. Sikata. Ay, paggawa ko magdahom, ikaw pa may gawas nga heroes moong hitabo. Matod sa balita nga salamat na lang nga anaa kawardin kay kung pa, posible nga di lang ang iyang asawa ang mabiktima sa puganting si Ricky Upao. Daghan pa unta. Mitawag sa nako ang amon labaw, ang direktor. Ingon man ang mayor sa syudad. May congratulate sa gihimutang aksyon si Rapio. Hait kagit Martin. Agawon. Huwag ko masayop sa akong pagpaulipon ni mo. Bangag sa ilong. Ato de, agawon. Ang imong mga VIP nga bisita, miabot na. Andam na ba mga fighters? Jail officer si Rapio? Oo, agawon. Ato ano sila sa Kausumbas. Mando na lang nimo may kuwang. O muadto na sila sa sekretong dapit. Sa safe house nato dito sa abandonadong building. Ang karaang budiga. Then, adto ipaygayon ang sekretong away sa mga binilanggo. Ang mga jail guard. Andam na ba? Naka full batter gear na, agawon. Kailangan lang alerto mo kanunay si Rapio. Di ko gusto mawawan sa ako mga espesyal nga mga bisita. Tingalig doon ay magpabadong sa mga fighters. Matuban, Martin, agawon. Niya na yung mga alalayan ako. Good. Dada sila sa sekretong dapit. Tana. Budungan tas mga espesyal nga bisita na ako. Padung sa safe house. Di na magkasuod lang sa maong dapit. Mo ang VIP kung very important person. Ug ang mga trainers ug fighters nga mga binilanggo din eh. Aron masugda na ang sultada. Andaman na mga binilanggo nga mag-away karon sa arena. Warden, agawon. Nagkabantay gid ko. Basta doon na nagani sekretong away nga ipaygayon. Ni agi na pirming mga tawahan. Kanabang mga VIP ni mo. Kana tungod kay gustos lang musugal sa mga binilanggo nga mag-away sa gitawag kog arena dito sa safe house. For pleasure alang nila ay ipahigayon tang panagsangka sa mga binilanggo. Dakong kwarta ang nakataya. Sama lang sa mga manok nga igtatari ang mga binilanggong fighters alang kanila. Kinsa man gid ang mga tawahan, agawon? Bangag sa ilong ni mo si Rapio. Kinsa na? Sa ako nang giingon kanimo kaniadto pa nga dili mahimong masayran mo kung kinsa sila. Tungod kay giprotektahan ko ang ilang pagkatao. Pasalo ako, Warden. Agawon. Pasalo. Pero kay misalig ko nimo, sayranti ka. Mga piniling tao lang sila. Kanang uban nila, mga dagkong negosyante. Legal o illegal. Ang uban, mga dagkong opisyal sa gobyerno. O doon na sa'y politiko. Lagi, agawon. Kay pamilyar kay nako ang itsuras uban nila. Sa gihapon, jail officer si Rapio. Kung unsay mo makita o madungog din sa city jail,
magpabilin lang din o dili magkaabot sa gawas. What you see, what you hear, leave it here. Isabtan mo ba ako? Loud and clear, Warden. Todd, kinsay main event karon? Si Torong Bangkilan versus Lito Demonyo. Oh! Good! Good si Rapio. Nag-abot agad sila. Pulos mga undefeated ka na si Turong Bangkilan o si Lito Demonyo. Din, sagad silang kunta, mamatay. Walang gikalibutan ng ilang mga inmates sa gaon din sa City Jail. Nagtuo silang may appearance sa korte ang mga pinilanggo nga mauban karon nato. Nindot mo. Pero adto di kinipadung sa safe house. Lingaw kayo mga VIP Warden. Lipay kay sila nagtanaw sa mga fighters nga pulos na nagkadugo. Ay, dagko kay sila pinustahan. Dili, pagkanama, oo, si Rapio. Tungkol kay Wapang main event. Ang gigahinaman sa tanan, mga panagsangka na ni Toro Bangkilan o ni Lito Demonyo. Mupusta ka ba, Agaon? Natural. May gitaganan akong datong kantidad alang ni Torong Bangkilan. Abay ko ha, Agaon. Ana sa kupusta ni Torong Bangkilan. Tinmangtas kay natawana. Uy, ha! Agaon! Tara ba! Aray! Nag-iipan! Aray! Tara ba! Giipan na ang usa sa mga fighters! Oh! Aray! Aray! Nahuman ang away! Mahuman ang Bangag sa ilong. Ang sunod nga away, mo ng main event. Ang pinaka-espesyal nga away, diin, tungod sa kadelikado. Isood sila sa kong halwa o guway referee nga musalga kanila. Kikinaman ko na ang mong away, Agaon! Sige na. Sige na. I-announce ang panagsangka sa main event. Aron, masugda na. At karon mga espesyal nga bisita, atong sugaton sa masipang pakpak ang main event! Ang unang fighter nga akong ipailan ninyo, usa ka kriminal nga may kasong 7 counts of murder, robbery o extortion. Usa ka ex-military, sugata sa masipang pakpak, si Torong Bangkilan! Ang iyang kasangka nga fighter nga akong ipailan ninyo, ang nabantog na kayong serial killer, ang nailang rapist din human lugusa ang iyang mga biktima, iya pamatyon og lugiton ang mga mata og isold sa garapon alang sa iyang koleksyon. Og 13 na kabuok na biktimang mga babae, way labot siyang napatay, mibabag siyang tinguhang pagpanglugos. Sugaton ta sa masipang pakpak ang nabantog na serial killer, Lito Demonyo! Mga espesyal nga bisita, sugaton ta usab sa masipang pakpak ang gikadlukan o girespetuang warden ng City Jail, Jail Superintendent Pancracio, alang sa tong roll saway! Kikpagpakos ge. Nalipay kong nahimuot kay mo ining talagsaong okasyon. Ug sa gihapon, mga espesyal ng mga bisita. Ako ipahibaw ka ninyo nga inigsudyo sa takong halwa nga rihas, sugdan dayon ang away. Diin, ang makagawas nga buhi, mo'y mudaog. Ug ang mamatay, o may inutil bagha, o di na makabarog sa sod sa takong rihas, mo'y mapildi. Hoy gutudo, why foul! Ang roll sa away! Ha! Pakpak! Ang pakpak! The
dako kayong tao ang imong kontra turong bangkilan. Pero nasaan kung dili siya magsilbi nimo. Mas makamao ka magig-awa niya. Mas eksperensyado ka sa hand-to-hand combat. Tungod kay ex-military ka. Samtang siya, usa ka serial killer. Diin kutsilyo ang gigamit sa magpatay sa mga biktima. Pero ayaw pagkumpiyansya. Marunong, minarunong nga away ha. Buhato niya ang tanan, aron siyang mudaog. Sabot ka? Sabot ka? Nasay kong dako kay kakalagot ang tawhana. Tungkol kay siya ay may patay sa mong asawa. Pero ingon ti ka, gamit ang imong utok. Ayaw padas ka lagot. Aron dili maggupa ang imong diskarte, ha? Siano! Warden! Andam na ba imong fighter? Oo, Warden! Andam na kayo siya! Dako kay kong pusta nimo. Busa kinahanglan nga ikaw ginamudaw. Kay kung dili, o mabinlan kapag gamayng kinabuhi, ako mismo ay mutapos nimo. Warden, Diya ka na. Aga. Nabati niyo mo? Nabati niyo mo? Ginala mo daw kung ganyan ni mong away, ha? Eh? Sige na! Isuonas na kong halwa! Garihas ang mga fighter! Na, sige. Andaman na imong kugalingon. Mauna ni higayo makabaos kita sa pait na kamatayon sa mong asawa. Eh? Ano ba? andam na ko. Andam na ko. Patyon ko siya. Let the fight begin! Ibton ko ang imong kalimutaw. Ug ibutang ko sa akong mga koleksyon. Lukiton ko ang imong Warden agaw! Tanawa! Naglayong na sa duha! Susi na kong halwa! Oy, kakusgan din dito, demonyo. Naalsa niya si Turong Pagkilan. Murag papel! Una! Hala! Hala! Uy. Hala! Gilabay! Murag papel nga gilabay! Si Turong Bangkilan! Animal! Hala! Dili mahimo mapildi siya. Barog Turong Pagkilan! Sokol! Sokol! Sokol hanggaw! Dito si Pinako. Ito pasalidad sa hantuhan kumbat. Akong kumuti mong giturse. Kasakit! Patay mo kong asawa. Mibalik ko sa iyo. Oy, umiyo. Tapos! Gusto na kong Gusto ka mabago! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.